Dagan ka! Bunal! So kung maabot ko 5k followers, ato lang baton. May hapon yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na po sa itong tanan. Karon ang ika-81 nga adlaw sa itong 100 day running challenge mga ga. Karon nun ta kay di ko dagan kay medyo sakit akong diri. Mag-iksa-iksa rat ako dito sa Paskitan. Kay nagsabot may nigagachi nga mag-iksa-iksa mi pero nalangay mo kay naligo pa man ko. Pagabot ako dito wala na tao sa Paskitan, na mga tao do mga bata. Wala na may nagkaabot ni gachi. So wala matuman itong plano. Kani nga dagan wala tani sa plano. Pero kay ngahan mo kung mag-exercise karon, ngahan kong pasingot. Mudagan gyapon ko bisan pag wala na sa plano. So kani nga dagan kay di ni planado nga giplano. Mura giplano. Basta kay ambot libog basta mudagan ko. Mo na siya, adto na ko. Ay go. Sakit na blong kilig ga. So, dayon na ta. Bunal na ta. Matag mawala ni. Kani nga dagan mga ga. Di ni mo kay plano. Pero kay wala man natuman ang giplano. Mo nang kaning wa sa plano, mo yung gituman kay ang giplano wala matuman. Ha? Sakto ba? Libuga eh. Basta kay mudagan ko. Bunal ga. Sakit na ang kilid mga ga. Pero same as usual. Bigyan mo tamuhunong. Atong tanahon. O gisay mas gahay sa mundo ha. Kita gini. Wala lang yung kusog. Ang hulman ng power ratio. Siyo pagamita siyo. Purong siyo. Kitay. Nakainomdom ko ba? Manamli ko challenge. Nga kung makabot ko 5k followers. Sunod ako si siyo. Pero katong pinabali. Ang short. May ibutan ako sa akong ulo. So, paabta ko yung 5k followers. Para matuman na ang challenge no. Kay promise. Walay binuang. Tumanon ako laga. Cross my heart. I hope you die. Ay walay mamatay. Dagan na ta. Padayon. Parang sakit ang kilid. Medyo wala na yung sakit mga ga. Paspas na gamay. Traileran ito mga ga. Suy ka tag-sprinter no. Hindi ko pirmi sa mga intrusive tots. Suway na ako sprinter eh. Dagan ka! Bunal! Kau ni bunalan. Di ba ka mo na? Pandul kita dito. Lukot-lukot kita dito. Kato akong challenge mga gasayp dito eh no. Ang kasyo dahil hubo lang sinina ibutang sa lubot. Hala ba? Ang atong baton bali. Ang atong short itong hubo ibutang na to sa ulo. Kung maabot tag 5k followers ha. Kana lang. So kung maabot ko 5k followers ato lang baton. Promise. Kana ganang giingon nila ga nga mas may pa ang wala planuha kay may matuman. Usahay mga ga or kasagaran gyud tinuod na siya no. Kay press karon sa tundagan. Wala na sa kong plano nga mudagan ko karon. Pero kay wala man matuman akong plano nga una, kaning wala planuha mo natuman. So kanang giingon nila nga mas may pa ang wala planuha kay matuman. Tinuod na siya no. Hangtod sa sunod kayon mga ga. Hangtod sa sunod na nga dagan. Padayong mo sa pagsuporta. Ganoy TV. Anoy out. Bunal. See you.